Hi guys, for today's video ay magluluto tayo ng inunon. Inunon tawag sa mga guys, dito paksiw pero ano to, yung may toyo, ganon. So, ayan guys, namiss ko lang kasi yung luto ng mama ko. So, ngayon magluluto ako guys para sa aming hapunan. Charas! So, ayan guys, magkuha na tag mga panakot, maglimpyo, luya, ahos, dayon, unsa pa man diha, ngita ko kutsara guys para ikuskus sa luya. Sige guys, abang-abang. So, ngayon guys, lagyan natin ng toyo. Ayan, toyo. Patis yan sa amin guys yung toyo, patis. Tapos yung, yung patis dito, patis din dun. Patis ko nung abahuan sila. Kuyaw kayo guys. Ayun, suka. Butangan natong suka guys. Na gamay rang suka guys. Para dili kay aslom. Sa amo out guys. Among gamiton kay tuba. Katubang kisum nga tuba. Pero namibigay siya guys. Kay pangitaon ginako ang lasa. Bitaw nga gihimo sa akong mama. Di gid na ako makuha guys. Agi dagway sa tuba. Dahil sunod guys. Magkuan ta og tubig. Para butangan natong tubig. Pud siya para dili kayo asgad na tubig. Dayon ug kulang pa gyud guys sa kuan sa timpla, pwede butang asin ug bitsin para manindot gyud ang timpla. Kuya, kayo ba? Ana guys, tagad sa tagadyot kay gakuha pa ko og
pamintang powder. Na guys, butangan nato og pamintang powder. Og unsa gali na ang paminta powder sa amo murag paminta. Paminta. Diri lang ay ma-powder kay nay dahon pod ana di ba? Nay buo, nay kanang pino. Pero ana guys, sarag akong bilong-bilong nga isda guys mo ni akong unon guys, bilong-bilong nga isda aglagpad ba. Dayon kutaw-kutawon. Kunuhay kay aron mahilis ang bitsin. Ara day ta natog asin guys. Asin, dayon bitsin. Basin asgad na di ba? Kay daghan na kay nig asin. Ato nang tilawan unya guys. Ayun, butangan nato nato og bitsin. Ara guys. Kanang atong i-shake-shake, i-shake-shake. I-shake-shake nato guys. Karon ana man gud sila guys kung kana ko nung bitsin og dili lutuon makapalot ko no. Munang ipahiliso ng bitsin dayon. Kuan kanang ipakita na ako ng vinegar. Dugangan daig tuyo guys. Dugangan tuyo. Dayon. Tuyo pag yun na. Sige, maasugad yun na. Char. Ukay-ukayon na to guys. Ukay-ukayon. Sugit dilawan na siya na ako guys. Dili na asgad. Sakto na sa timpla. Naks. Dahil ibutang na nato na tong isda guys. Among isda guys. 5 ra ka buok. Kay kuan naman may tulo. Di tagurha og isa. Tagurha og isa. Bitsi na po. Bali ay. Bitsi na po guys. Lunod na to isda guys. Para ikuha na dayon, itakang pag maglunod na 1, 2, 3, 4. Dugay kayo bay. Dugaya po din ako galyo ka na mo ko gibito ka na guys. Hala 5. Na guys. Dayon, butangan na to og paminta nga dahon. Laurel. Tangan na itong pamintang dahon guys. Wala, pamintang dahon, kabuok. Ay, tulod ay, duha day. Tulod, duha. Kalimot naman ko guys. Kuya kayo, balimtanan kayo. Basin niya, makalimtan na ako akong kuan. Akong housemate. So, kana guys. Itong butangan. Dayon. Itak-ang na nato guys sa kluban. Then itak-ang na nato sa ato ang kalan. Ako sang dagkutan akong kalan guys. Kay kuan. Kuya kay na akong kalan ra ba? Musilaob. Para akong kalan guys. Para ato ng dagkutan. Tiyan nato itak-ang atong inunon. O, diba? Next. O, naradayon tak-ang. O, diba? Tagad na lang tagmaluto na guys. Hinayan ra ang kalayo para di mabiglang isda. Na guys. Diba? So, takluban na nato guys. Nibukal na guys, ibukal na. At tangan na lang nato og maluto na. So, ayan guys. Abang-abang lang, babu. So karon guys, luto na, hukad dayon. Kay di na yun napadugay-dugayan, kay kaon na. Unay finished product niya guys, finished product. So karon guys, mga unta guys, ako rin kakaon, kaya akong housemate to, apa sa kuan, iya ang best friend. Tuway lang kajolan, gapaayo pa sa motor, bahala siya, wapod bitaw niya ang kaldero. Kaog una, bahala siya. Ana guys, kaon ta guys. Lamig guys, pero mas lamig itong luto ni mama guys. Ligid na ako makupya. Munang gimingawan ko ba siyang mga luto. Bitaw sa una guys, matay. Maulit kay ko magigasige rag inunon ang sudan. Inunon nga pirit, inunon nga kuan, sigarilyo, inunon nga malangsi. Sige ra gyud gusto na ako sa una guys, prito. Karon kay guys, gisumha naman ko kanang prito. Gusto naman ko gato ako mga pagkaon bitaw sa una sa didto pa ko sa kuan sa among probinsya.
Di karon luto dahil si Inday. Luto-luto. Bago ko galuto guys, tanawag pa ko ni mama kung saan pagluto. Munang naabot kong Manila guys, di ko kabalo muluto kay salig mo ni mama rin. Nagtrabaho ko diri guys, kantin, may tagaluto. Di kakaluto. Karon kay naminyo na guys, yun. Magtunto, nagpagluto. Munang nakabalog luto-luto guys, sa YouTube yun. Sige glantag YouTube, usahay. Yan ka ng mga inunon, ni mama ko mangutana kay lamian kay ko sa ang kuan ba, ang timpla. Sa di man ako makuha guys. Agi na goy atong yung mga ingredients nga. Ang iyang ang suka, tuba. Dayon, ang iyang kuan guys, ang iyang mo ang patis dito manggod yung gamito. Nagatubitong kuan ra guys kanang baratuhon ra nga patis dili ng mga silver swan, dili ng mga dato puti nga na bitaw. Katurang kuan baratuhon nga patis, tuyo ba tuyo? Tuyo ang patis manggod sa mga guys, tuyo. Ang patis manggod dire kay lahi magbaho. Then ay makatawa man ko guys. Ay, bahala na guys basta magkaon jud ko dire. Extra istorya po ginagmay ba. Then galantaw ko TV guys, gakaon ko manang muhangad-hangad ko usahay. Usahay focus gyud. Makalimot sa una guys. Dili ko ganahan lagi kay sige inon-on pero karon kay mingaw naman tanaw. Aha na tanapon na napaingon nagwa na ta sa ato ang lugar. Mingaw na punta sa atong mga kalanon sa una nga sa una. Magkuanta murag di ta ganahan mo kaon kay sige balik-balik na sudan. Abi bitaw ninyo guys kana among inon-on. Na tagtulo na kadlaw ni mama ba. Init-inito na niya kada buntag. Wala maulit ko usahay kay gusto na ako prito. Karon guys ano na ako diri sa Manila awa na gisumuran ako prito. Gusto na pud mga inon-on, mga kanang isda nga sabawan, bitaw nga sabawan lang dayon ay sibuyas, katong daog sibuyas, fights na, kaon na dayon. Makamingaw gipud ang mga pagkaon sa probinsya no. Samot nang ginamos og bulad. Saon man nga mahal man ang bulad diri guys. Then ang ilang ginamos guys kay kuan man wa may unod, puro raman sabaw. Bala na guys basta kaon jud. So kana guys, hapit-hapit na magkaon guys. That's dugay man kaya akong housemate. Muna siya guys, tigdugay mo uli. Bahala siya, unhag kaon. Makakaon, bitaw kung wala siya. Char! So kanara guys, may paglantaw. Mag-subscribe kayo guys. Click the notification bell para ma-update mo sa akong mga video. Bye! See you on my next vlog! Thank you for watching! Happy eating! Bye-bye!